Sunod guys, huwag mabuak nga naganay kuan guys, gaid-gaid. An, morning. Itong gilot at karon, gaid-gaid with vegetable. Diri sa matalang guys. Nagkumang guys, butangan na ito buta. Para walang kautan guys. Nya doon ay sabaw. Sunod guys kaning pagtangad na para malasahan niyo guys. Imong daghanon ang tangad. Okay. Ilunod na to guys. Nya mahuwat pila ka minutes para kuan ito nang ikuan natin mga utan guys sa kalamunggay ni ganas anya guys alubate ang atong ingredients sa pagkuan pagluto sa gaid-gaid with vegetable diri sa matalong guys. Kuan guys atong dukang gagtubig guys kamugay mahurot ito nga atong huwaton guys nga kanang mabukaw para atong ilungan ng mga utan guys. Pangalan ni guys sa gaid-gaid with vegetable ingredients sa akong kan diri sa matalong guys. Mao ni procedure unsaon pagluto nato sa kan gaid-gaid. Okay guys, maghuwat na naman tag mubukaw para kan nung ilaw na daw itong utanong guys kaya nang tupanin ko itong mabukaw. Good morning guys, welcome to Matalom, welcome to my channel.